Kining chapter 5 sa Ebanghelyo ni Mateo, murag nagtudlo ni nato sa specific nga mga paagi unsaon nga makasud gitag langit. Ganahan ba mong musud og langit? Ganahan. Maayo. Niya ang specific karong ebanghelyo ningon siya, kinahanglan mulabaw mo kamaayo sa mga Pariseo ug sa magtutudlo sa balaod. Mao man ni ang number 1 nga mga anti-Christ sa panahon ni Kristo. Kay mao man gud ni sila mga leaders ug mga scholars panahon ni Kristo. Hangtod karon ni aning mga batasana, wagi siguro nanimba ron ang kuan or nagmisa baka ang ipila ka mga Pariseo karon. Kana bang tao nga kusog kaayong mo justify sa iyang mga sala niya, tungod kay ni justify siya, iya sa nang itudlo ngadto sa uban. Pananglitan ningon okay ra gid nang masuko kisa bagoy dili masuko, di ba? Moana man tanong sawan tugot mo ana amo musunod mo ana kisa bagoy dili masuko, natural ra man gid nang masuko, no apil tanan kana bitang mo yung ko ayaw na mo kasuko, unsa man ta dili di natataw buang na tanay kanang di masuko, suko magay ng Ginoo kita na ba noon, mga justification ba. Si Jesus misulti nato ron og specific, ingon siya giingon man na sa sugo nga ayaw pagpatay, murder, thou shall not commit murder. Pero kung masuko kas imong isig katao, mabanlod gyapon kas impierno. Mao ni siya gitawag og equivalent sa murder ang kasuko. Kay ngano man kasagaran gyud sa mopatay nasuko gyud na. Ahino naman say hired killer. Pero ang kanang hired killer extension man na sa taong nasuko. Mo nang suhulan ti ka patyan ning tawhana kay nasuko ko ani. Mura ra gyapon og bungas kasuko ang pagpatay. Di ko no lingi ako no na imong tupad ing na dugay kang masuko. Niya mo ingon gani siya dali ra ing ka mamumuno ka. Labi na karon nga nananing social media, patio na diha sa social media ang mga gikasuk-an mga anak masukos ginikanan i-post dayon, mga bana masuko sa asawa i-post dayon, mga asawa sukos bana i-post, anha naman naglali sa social media ang kasuko niya sa iyang asawa nga ila ra gyud dito sa ilang balay, ibutang naman hinuon sa tibuok kalibutan. Yabag na pinatyanay lagi, pinatyanay doon mo ba mao na di kita kasod og langit kung mao ni atong kinaiya. Sa unang pagbasa ni hisgot si San Pablo nga si Moises sa una kay mo hayag man tong iyang naong iyang tabunan, kay ang mga Israelita inigawas ni Moises dito sa katong gitawag og tulda sa kasabutan. Mao man to ang gitawag og the presence of God. Tuwa dito ang Ark of the Covenant. Musod si Moises dito niya inigawas niya ang iyang naong muhayag. Mahadlok man ang mga Israelita, mo to inigawas ni Moises iyang taptapan ang iyang naong. Pasabot ang mga Israelita dili makakita sa himaya sa Dios, sa glory of God nga nagdanag diha sa naong ni Moises. Kini gihatagan ni San Pablo og analysis. Ingon siya ang nituo sa Ginoo ni Jesus unya midawat na niya nakakita na sa himaya, kay kining kahimtang ni Moises
Inigsod niya nga tustulda, iya na sang tangtangon ang tap-tap siyang naong. Pasabot, kung naan natas atubangas Ginoo, makita na nato ang iyang himaya. Nya kinsa maning Ginoo nga gihisgutan, ang Espiritu Santo. Kanang tao nga musunod sa isulti sa Espiritu Santo, makakita gid na sa kahayag sa Ginoo. Kaduhang lingi sa imong tupad. Lingi Nga pangutan-a siya ing na tan-aw nimo sa kung naong nihayag. Ika no. Kanang imong anak nga siging suyog, ug ingnon kasi imong anak, ma, tan-aw nimo sa kung naong nihayag. Wa dong ni siga imong mata. Mata ra nimo inihayag. Kanang mga tao bitaw nga inigtan-aw nato, di ta kakita Ginoo. Sa tinud-anay ang problema ni nato. Kay ang imong mata gitaptapan sa matod pa diri Dios ni ining kalibutana. Ug unsa man ang number 1 nga Dios aning kalibutana? Ang garbo, self. Kana bang ang imo ra gyud makita nga ikaw ra gyud mo isakto, ikaw ra gyud tarong. Mao na ang kinaiyas mga Pariseo og sa mga magtutudlo sa balaod panahon ni Kristo. Sila ra gyud kamao nga kun musukwahi gani nila sayop na. Aw na nagyapon nato karon maobitan ning managlalis ning atong mga magtotoo kana mga protestante, ang atong Catholic faith defenders, ang kanini ang mga born again, magsigig lalis nya ilag yung paningkabutan pagpruiba nga sila gyud mao sakto. Si Jesus dili kaayo mo appreciate ni ana base sa ato karong gibasa. Unsa may gusto ni Kristo? Makita unta nato ang Ginoo diha sa atong isig katao. Dili unta tinaptapan ang atong mata. Mao na si Mother Teresa of Calcutta, nakita niya si Kristo sa mga tao nga gitawag og the poorest of the poor. Kaning the poorest of the poor, apil na diha ang mga rugby boys, rugby girls, mga manuyupay, mga murderer, mga binilanggo, kay daghan kay mga sala, kanang mga nanagtago, mga tulisan. Adtuo na ni Mother Teresa sa ilang mga langob nga gipuy-an aron istoryahan. Ang mga rugby boys iya nang tipunon nga iyang pakanon. Kaya nga naman niining mga tawhana nakita niya si Kristo. Munang nangutana ko ninyo nga inigtan-aw nimo anang imong tupad, nakita ba nimo ang himaya sa Ginoo? Nya moingon gani ka, tinaptapan pa na imong mata. Ikaw asawa, kung ang imong bana nangabit, makita pa ba nimo si Kristo diha sa iyang naong iniguli niya sa kadlawon? Di kay nimo makita si Kristo, ang imo ganing makita ang yawa, ang demonyo nga niuli lami kay patyon, pasabot ang imong mata gitaptapan pa. Wa pa nimo paminawa ang Espiritu Santo. O ikaw ba na ang imong asawa nakabit, gipuyo sa imong kumpare og mga 3 ka tuig, nakapanganak pagyog ka usa, nya human iuli sa inyo kay makig-uli nimo, ikaw ba na musta man makita pa nimo si Kristo anang imong asawa agi lumluma ni pare dito? Nya ikaw munas ginhawa nimong trabaho dito sa abroad, antos anang kainit dito sa Middle East, or antos anang mga bawod nga porting dagkua, nya nang pagsakay nimong barko inig-uli ra nimo, mao ra imong madiskubrihan gihuong sa ditong pari ang imong asawa. Unsa man makita pa nimong Ginoo? Di gani kakakita
gitaptapan ang imong naong. Ikaw, nausa naman hinuna pader nga, ako naman hinuoy sadaan, ako naman hoy naidipikto. Anak, maulagi na nga niingon si Jesus, limpyo higyod ang imong kasing-kasing. Kay ang tinuod nga nagtuo Ginoo, limpyo o kasing-kasing. Dili lang magsigig pang judge, siging judge, kung dili malimpyo ang kasing-kasing. Inigkalimpyo sa atong kasing-kasing, makita nato si Kristo diha sa atong isig katao. Pananglitan sa imong asawa nga gikabit ni pare. Nya kanang imong asawa, ang sama na siya, image and likeness of God. Karon nakikabit man. Kung limpyo kag kasing-kasing, unsa may imong bation, ikakita nimo sa imong asawa nga nagpakasala. Maluoy gyud ka. Kaluoy sa kong asawa na ilad sa kalibutan. Kahugaw sa huna-huna o kasing-kasing sa kong asawa, wa niya makita ang dako kaing grasya sa among kaminyoon. Wa na niya makita nga ni ako nagtinarong ko nganha niya. Wa na niya ma-appreciate ang akong paningkamot para niya. Kaluoy sa kong asawa, murag na buang. Kay kanang buang, di man ginaka-appreciate. Imo nang suluban, hubuon man gina niyang sulub. Imo nang ligoon, maglugid-lugid, ginaslapok ka ng buang. Di naka-appreciate. Di ka maluoy. Ang imong asawa nabuang. Mabata namin ka, nabuang ka? Nganong nangabit ka? Nabuang ka? Buang yun. Naliso ang utok. Nga naman, giilad sa Diyos ni ining kalibutan. Diyos sa kaulag. Diyos sa garbo. Diyos sa pagka. Sa nga anak, mapatuyangon. Ano ba? Kakuha na mo? Mauna si Jesus, nanaog sa kalibutan, nagpakamatay para nato, kay naglunang nata sa sala, nailad nata sa sala, nabiktima nata sa sala. Mo nang ingon si Jesus diri, kung muhalad mo, musimba mo, nga na makahuna-huna ka nga naay nasilo nimo or ikaw ba'y nasilo niya, wa mo magka husay, biyai usa ng imong halad dinhi. Nga uli sa ngadto, pakiguli sa niya. Unsa may pasabot ana? Dili gina para nako, dili gina necessarily nga literal nga makiguli. Sa imo rong kasing-kasing, pakiguli niya. Kung naakaroy tao nga dili na nimo tingugan, mingon dahil ka karon, ako na gid siyang tingugan. Niguli ron ako, mutingog na ko niya. Dawaton din as Ginoo ang atong halad. Hindi ko no be, lingi ay mong tupad. Ing na, wa karoy gi kalagutan. Na, kay di gini mo ipikto ning imong halad kung naa kay gi kalagutan. Nya unsa may pinaka importante nga atong pakigulian. Makiguli ta sa Espiritu Santo. Kay kada nato himog sala, atong gipasakitan ang Espiritu Santo. Kung naatay sala, gipasakitan nato ang Espiritu Santo. Muna makiguli ta niya. Basula nato atong sala, ang kuno nato atong sala, di ta magpakaaron ingnon sama sa mga Pariseo nga nagpakaaron ingnon nga mura kunuhay sila limpyo, pero sa kasing-kasing di ay kahibaw silang sige silang supak-supak sa Espiritu Santo. Nya muhalad pagid sila, muhalad pagid. Di ba kita usahay? Mga lawat pagid ta, bisan pag naatay sala, nga naman pakaaron ingnon. Pero sa kasing-kasing, sige lang yapong buhat sa sala. Muna ingos Kristo, pakiguli usa. Samtang may panahon pa. Na siya. Ngay katapusang lingi sa imong tupad.
Ingna mag-uli na ta. Ana nya iniguli nimo sa inyo katong imong gikusmod-kusmuran labi na tong bana imong nang gibuwagan imo na tong adtoon dong mag-uli na ta. Maingon dito imong bana tamparuson tanong kang buanga ka uli dito ay naku hasul-hasula dire. Mauli ra pud ka. Maingon ra pud ka, Lord, at least ako yung gipakigulian akong bana, di naman siya mauli kay mas lami man tong iyang gikatipon ron dito. Magpadayon lang kung buutan nga asawa ngadtos akong buangon nga bana. Maingon din ang Ginoo, approve, uli na ta. Di ba? Kaysa magsikay ang animal, wag gibatasan, maupay nangabit, maupay magisog-isog. Ayaw na. Mao bitaw nga kining mga tao nga naay Espiritu Santo, dili lang na sila makig-uli, manghatag pagyud. Kana bitang kamao na kang muhatag ngadto sa mga tao nga imong nakita nga dunay panginahanglan. Di na ka magpili. Di na ka maingon na, muhatag ka na, nga kusog na manglibak nako. Muhatag ka na, nga wa magay na manghatag nako, kausa nang hangyo ko na niya. Sus, katong naglisod pa ko, hangyo ko na mga tawhana, asa ko na muhatag, karon maghangyo-hangyo nako. Patilawon ko na silang gibuhat na kusuna. Di na ka mag-iningon ana. Basta na ana kay Espiritu Santo. Kini siya, mura ni siya duwa-duwa. Pero sa tinud-anay mga igsoon, din agita maibog aning kwarta. Din agita magsigig-tigom aning kwarta. Basta naanatay Espiritu Santo. Ang ato na lang buhaton, magsigitag manage sa kwarta para ika-distribute according to God's way. Nya mao na siya ang makapawagtang sa atong kasuko, makapawagtang sa atong sala nga dagko, labi na ginang pagpatay. Nganong naggubat maning mga nasod sama ng Russia ug Ukraine karon tungod ginas gugmas kwarta. Nya nataptapan ang mga mata. Ang kwarta na, ang bahandi, ang gahom na maoy mas importante, ilan ang gipangpatay ang mukontra nila. Nganong mag-away ning atong mga politicians, panahon sa eleksyon, hangtod na gani mahumang eleksyon, sige lang yapong away, hangtod na lang moabot na lang ang sunod nga eleksyon, sige lang yapong away, tungod yapon nas kwarta. Kana mga politicians nga dili hingwarta, di gina makig-away. Bisan pag-awayon, mudawat ra gid na. Pero kana mga politicians nga hingwarta, porti kapalaaway ana. Tinud-anay gina mo na iampo nato nakaron untang ato mga politicians alang sa kaayuhan ug kalambuan sa tong nasod, higugmaon ta nila ang mga tao, ang ilang isig ka tao. Nya gamiton ning kwartas atong nasod, ang bahandi sa atong nasod gamiton alang sa kalambuan sa tanan, dili sa pagpreserbar sa ilang kaugalingong political and economic interests. Manindog na ta mga buotan.